Bisag unsa may imong desisyon, dawaton ko. Dili ti kapugson, kay ang importante nako ang imong kalipay. Ang malipay ka, malipay na sad ako. Love me. Kinahanglan sa lawas sa tao kung doon na tayo hilanat. Busa, kung maglain ang imong lawas, mag-V-Drink mga ka-juice na yun ta. Maunis sa Pac Jane. V-Drink, mga juice ang ilimnong pangontra sa dengue. Okay kayo! Inyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, Olga Isano Stores, La Nueva Pharmacy, Purchasers Pharmacy ug Ultramart. Kini aprobado sa BFAD. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Na-feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ba't manhid pa rin kamay ko? Are my B vitamin levels not enough? Switch to Neurogen E with high B complex levels. May vitamin E pa for only 14 pesos per tablet SRP. Choosing the Neuro na may E. Best feeling ever! Neurogen E. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Neurogen E. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Neurogen E. Choosing the neuro na may E. Best feeling ever. Sarap ng tulog pag naka-aircon. Pero pag hangin may air contaminants, Everest Aircon with healthy air filter that helps remove air contaminants from the air your family breathes. Han, gising na. Malilate ka. Sarap matulog. Everest Aircon. Safe and healthy air for the family. Everest Aircon with healthy air filter that helps provide safe and healthy air for the family. Available na leading appliance stores nationwide. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dati puro plano lang. Ngayon sikat ka na. Dati namimiss mo siya. Ngayon misis mo na. Dati pumapara lang ng taxi. Ngayon may kotse ng sarili. Malayo ng lalakbay. Danda to Damba.
Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax, wax. Tinang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Mas naklaro na nako ang kalahian ni Ray ug ni Arturo nga magmahal. Ang usa kay sobra ko kamahal ug buhaton ang tanan makuha lang ko. Ug ang usa bisig di na ko siya pilion. Mahalon paghihapon ko niya. Duha ka klase sa pagmahal nga bisag kinsa gustong maka-experience. So, nakasabot gid siguro mo na ako kung anong medyo naglibog ko. Kung kinsa nila nga akong pilion mga idol. Ang kuno nako nga mas bugat si Ray nako. Pero di sad nako ikalimod ang mga gipa-feel ni Arturo. Makaingon ko nga mas na-feel po nako ang pag-atiman o pagmahal ni Arturo. Di arang mga juice, Salamat, anak. Tawagan ko kung naakay kinahanglan, ma, ha? Sige. Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay kung nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya mga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang akuan, Lita. Gi-orderan ti ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. Salamat, Ray. Maayong kay naka-order kanila. Pero may magod ng sold out nila, good. Naaman ko'y kaila dito. Akong gipa-special order para nimo. Uy, salamat. Ang ako din gihatag nimong chocolate. Nahurot na nimo? Kung giganahan ka to, pwede di ka nga palitan ng usap. Na Arturo, pasensya na ka, ha? Gihatag na lang nako ni Oscar. Digyo ko kahurot ato. Medyo naglikay sad ko tamis ron. Ay, okay ra. Ay, para masagid to ninyong tulo. Sakto yun na, sad, Lita. Kay kining mga idaran ato. Kinahanglan nga healthy living na ta. So, sakto ra gyud na itong gihatag nako nimo nga prutas. Maayo tos imong health. Private beach resort? Tay pamurag mahal man na paminaon, uy. Pastila. Ayaw ko na nagkwarta. Ako na'y bahala na. Ang importante nga makarelax ka. Di ba niingon ka na ko nga dugay-dugay na gyud ka nga wa na makapahuway tarong. So, mauna ni ang chance. Sige. Bahala na. Hunaon sa nako, ha? Kay anugon man sad gud ang kita sa pila ka adlaw sa akong pwesto sa merkado. Lita, kung ganahan ka, tabangan ka nga magbantay para makapahuway sa si Sandy o si Oscar. Ay, ayaw na, Ray. Naasad baya kay bakery nga kinahanglan nimong bantayan? Pwede raman sa tuna kong ipamaraig sa akong pag-umangkon. Para ba makatabang ko sa imong business? Nahibaw mako nga maunay pinaka-importante nimo. Pero importante sad nga makapahuway, Lita. Mao nga sugot na lang nga dadun ta mo dito sa resort. Magka-relax ka og maayo para inigbalik nimo dinhi fresh na ka. Pre, mura man sa gag niingon nga dili fresh tan-awon si Lita. Ay, wako'y giingon, ana. Gusto lang na ko nga makapahuway siya. Gusto di mo nga makapahuway siya o
Gusto lang yun nimong ipanghambog ang imong kadato. Una, gusto na ko nga makarelax Lita. Ikaduha, bisag kano sa wag yun ako ipanghambog ang dato ko. Usa pa'y mahimuni mo kung kaya din akong ihatag niya. Abi naan. Mao man ay gusto niya. Kung unsay ganahan niya, mao'y ihatag. Abi ni mo Nindot sa pamati nga na ay bagos kinabuhi. Daling mapulan ang tao kung permi na lang ingunan ang imong yatag. Murag kamo naman lang ang nagsiki og istorya. Murag ako man siguro ang hinungdan nga nung ni among duha, di ba? Pasensya na, Lita. Gipasabot lang nako kini aning tawhana nga kaya na kong ihatag ang tanan nimo. Bisan pa man gani ang mga butang nga wa nimo pangayuwa, ingon ana ta kakamahal. Ako, Lita. Kung unsa may pangayoon nimo, dili ko magduha-duha og hatag ana nimo. Bisag unsa pa na. Mas importante man gud nga mapalipay ti ka kaysa mapalipay nako ang akong kaugalingon. Sa ibote mong ipasabot. Nga dili importante nako ang kalipay ni Lita. Wa masag ko mag-ingon ana, pre. Mao na imong gihuna-huna. Pues, di na nako sa. Kadiot ang akong Lita, okay ra ka? Unsay sakit nimo? Ni kalit lang yung sakit ang akong Huwag na lang ka. Ma. Tambal Ayaw na. Wa mang ko'y sakit ang akong Nagpasakit-sakit lang ko kaganina para muundang natungduha kaysa baag yun. Lola, kung wa ato ni mo buhata, basig magsukmag kayo na itong duha ganina. Lahirig yun ang imong kagwapa da. Murag tungod yun na sa akong gipagamit ni mong White Rose Papaya Soap ma with vitamin B3. Maong papaya puti in as early as 7 days. With regular use. Maong in love na kayo tong duha nimo. Pagpili na lang yun kaha nila ma para muhilom na sila. Huna-hunaon ako. Lahi ra gyud ang gwapa, uy. Ilugan gyud. Oy, paghilom ra gud mo duha. Ang buhay ng tindera'y masayang lagi. Sa tinuod lang, nakahuna-huna ko nga wa na lang ko'y pilion nila ni Arturo o ni Ray. Pero, lamisa kayo sa feeling nga mura kong nibalik sa pagka-teenager. Kanang feeling nimo nga gwapa kay giilugan kag duha ka laki. Ayaw lang unta mo pagunahon na ako bisag unsa mga idol. Wa ko'y plano nga magpakipot og sobra o niya sa katapusan parihar din akong gipalaom ang duha. Syempre, tiguwang na ta. Ug ikaduha. Mao pa ni ikaduhang higayon nga musud ko sa usa ka seryoso nga relasyon. Maong kinahanglan nga hunaon-naon akong maayo ang tanan. Kinahanglan nga pilion ako ang usa ka lalaki nga makauban ako. Labi na gyud kung future ang hisgutan. Kanang laki nga makauban ako hangtod sa katapusang adlaw sa akong kinabuhi. Naa ba di ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang ako, Lita.
Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. At tangi. Naabad ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang akuan, Lita. Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. At tangi. Naabad ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang akuan, Lita. Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. At tangi. Naabad ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang akuan, Lita. Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. At tangi. Naabad ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay pareha kagwapa niya nga buwak. Salamat, Arturo. Mao din ni ang akuan, Lita. Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. Di ang akuan, Lita. Giorderan ka og buko pie sa paborito di mong palitanan. The Lita Story. Dunganan nato sa pagpaminaw unya, diri lang sa Dear IFM. Dalit ka nato sa White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. At tangi. Naabad ay gipili nga panahon ang gugma? Flowers for you, Lita. Buwak na sad. Ganahan kay ko nga muhatag niya og buwak kay Pagkaputol sa imong mga tiil, pagkadaot sa imong kidney, ug pagpanghupong sa imong atay sa DTX 500. Protektado ka! DTX 500. Highly recommended sa mga eksperto. DTX 500. Mapalit sa mga butika. DTX 500. Ako sa Jubilee, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mapali sa mga butika. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Dear IFM. Higala, nakakape na ka? Kay na baka nga available na ni sa mga butika ang pinakaunang kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug kaning mangosteen fruit extract? Kini ang Life Extension Coffee Mix, ang kape nga para sa kamayong lawas nimo. Life Extension Coffee Mix. May kape na ka? May Life Extension vitamin D3 pa ka. Gipaningon ka man?
Hindi ako nag-jogging. Kausap ko o ultrasound niya, diha din nakita nga kidney crystals niya, fatty liver. Niya iya din kong giristaan life extension D3, mga 2 months, nawala na ang kidney crystals na ako po niya, ang fatty liver po. Epektibo kayo ang life extension D3, longer life. Dinhi ka na mutaya sa imo ang health sa sigurado. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Kamot ang miantos, nagpagdik na sibo sa kaldero, nabiling sabon na asasutan ni mo. Dishwashing face ni mo Pasko. Joy with power bula. Power bula. Yes na, tatak ang sebo. Pag wash ka. Ulala. Joy with power bula. Power bula. Yes na. Joy with Power Bula. Tanggal sebo at tirang sabon with one wash. Based on technical tests. Joy Dishwashing Liquid. Now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Feel na feel kay nako ang mga sugilanon sa Dear IFM. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Galing. Pilang. Wala na nag-antos sa kasakit sa puson tungod sa dysmenorrhea ang dalaga nga si Mercy Gumitan taga Mambuaya, Cagayan de Oro kay nagatumar siya sa Yaki Herbal Capsule. Kaya ito mga una nga time, pareglahon ako kay maghilas gyud ko kay sakit kaya akong puson tapos dili gid ko makasabot. Yan ako ig-agaw nga ipatry lang ang Yaki Capsule. Moto, palit ko og Yaki Capsule, pareglan ako, gawas ang mga apol-apol nga dugo. Dayon, okay na, kaya na akong bumatik. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Kapalit sa Rose Pharmacy ug uban pang mga butika. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan, naa sa Dear IFM. Ang muhatag og kolor sa inyong kahaponon, ang Kulay Duo, Kulas ug Aiko. Dear IFM. Feel na feel ang drama. Ay! Kakilig! Sana all ilugan. Grabe. Taas sa buhok ni Lita. Lita. Makaingon birthdays mga idol ha. And sa mga nag-comment diha para sa ilahang pa-greetings. Okay, go. Stay put mo diha idol. Ato sa ni-check ang atong Swertres result karong hapuna 2 p.m. draw 373. 373 mga idol. 3-7-3. 3-7-3. Okay. Alas 2:08 na gyud and put pasabot. It's Shoutout time. Na nag-comment rin kanina din ba? Saman. Nahimot ko. Masa nag-comment? Ala siya ba ka? Nga. Good noon Kulay Duo. Lahir a jud DJ ko ay talented pa jud nindot. Ano siya? Nindot og tingog, gwapa pa jud. Samot jud ni si Kulas dili muling isalain yan siya. DJ Kulas, imong I wonder ba? Wala jud sa Google oy. Natural. Ay, yun nag-search mga idol. Ay, sa Google ako mga I wonder. Wala na mga idol. Ako na mga bugna mga idol. Kaba mo, asa na siya nag-research mga idol? Sa iyahang mga kaagi. Mao na iyahang I wonder. Sure? Joke. Pagmuta. Kaya uy, mapasalamat sa tos gipadaan ni Miss Gigi. Oh, sige go. Thank you kayo sa Butcha Capitol. Miss Gigi, thank you so much. Wow! Sana all nakadaog. Grabe. Kasi nakadaog? Miss Gigi. Nakadaog siya? Oo. Og? Na-all. Swertres. Sana all! Okay. Isa mo may nakadaog diha. Uy, congrats sa inyo ha. Feeling nila, kung makuha nila ang kasing-kasing ni Lita, labaw pa siguro sa pagdaog sa loto. Cool ba kay? Nahimod di ko mga idol kay
Silang duha mga idol, nagdungan silang pabisita. Oh, nagpadungog-dungog. Believe ko silang powers mga idol ba? Kaya ako mga idol, matod ba sa mga barkada mga idol kay ako na ang matod ba sa mga barkada mo na sila. Kuan na lang do sila, di na sila mo giveaway na sila mga idol inato. Kanang magpadungog-dungog. Oh, ina na ba? Dili na lang silbi. But abot na nga bata. Mura pinata style no? Oo. Mura sir ni balik pagkabata. Minus kay mga idol ba? Mato pero ilaman sa ilaman to pero mato pa sa mga barkada diyan. Inalaga ni mas maayo magud. Wala daw sila kasulay og pamisita nga magdungan ang duha. Dapat one at a time gud siguro mga idol. Oy, ngari kani pud what if magdungan gyud? Di ba yan na mapugnan? Ako diba? Usama ni mo pag-handle be. Mato ba sa mga barkada? Nasa di mong barkada. Oh, ibili na lang ako. Dada sila regalo, ibili na lang ako. Hatad niya, mauli siya balik. Dili siya makigdungan. Di siya makikilog og oras. Okay. Pwede. Nya kung for example, mo na isutis ko mga barkada kay para sa daw ko no mga idol, dili maglibog ang imong gipanguyaban. Oh. Kung ako sa silita, mo sa to kung buhaton, magpasakit-sakit ko sa akong ulo. Nga naman. Oh, kay kuan kanang syempre. Sa to. Kapuliho na skulay do. Sa to. Kapuliho na skulay do. Sa to. Wow, kadungog ka. Ngaon tag kuan. Asa ta mga on? Ambot nimo. Asa ta mga on? Ambot nimo. Mga idol. Ringisi na rin siya mga idol. Oh. Bali ng live, ibali ng Facebook live. Ibali ng Facebook live si mong now. Mga idol. Okay, sige kagisgot ani mong barkada. Na may barkadang babae no. Uloy. Oh. Ay pagselos lagi kay ikaw na yako Ay sus. Ay na lang. Ay ikaw. Unsa man? Ay na lang ta. Ano sa idol lang ta? Kaya panagsa rin mga idol ha, one at a time. Once in a blue moon. Once in a blue moon nga selos. Once in a blue moon nga selos. Awa kay barkada babae day. Nagselos na ka day? Wala selos sa mo no. Excuse me. Gano na ka once in a blue moon nga selos? Nagselos ka wa? Wow, oy. Real talk. Ngano na di ko igiselosan dapat. Wala. Din na. Ay pagselos lagi kay ikaw lagi ako Ayaw na lang ta na may nanang istorya. Ngano di ka buto? Lihok ang pastoryaha kulas. Kami nag-away mga idol Kando na kanang acting. Mga idol, inayo mga idol. Di ka siya magising na mga idol, naglibog ko. Ano di siya magising ko? Ano di ka magising? Tugno kayo Aba ba? Maura ko na. Diyan kailaban ko na niya mga idol. Yan, wala. Ay, nag-out na. Sige, go. Sige. Dadali mag-comment. Ay, mo smile. Out na. Sige, go. Sige. Dadali mag-comment. Ay, mo smile. Ay lagi mga ay lagi di kabalo na ba sa ko feelings niya. Lagi kay bawo ko. Gudon ko lay do, mao ka do. Hinyo jud kayo ka paksit do pero ayaw mo kabala ka kay solid ko ninyo na minaw. Sa sige. Naka white rose papaya man gud idol ay ko, di ba? Ingon ko ninyo. Bisan pag wala siya naka white rose mga idols, siya gyapon akong ganahan. Ay magtabagas sige kay uwa. Okay. Ala. Okay. Sige na, padayon na ta. Shout out time. Sige, shout out sa kumpares nga si Grace Ayad. Miss you so much and I love you so much. Columbia is feeling. I miss you so much and I love you so much. Lahira good. I love you too. From Chubby JRP. Feeler sa kayo. Abin ako na para ako na ito mga ito. Feeling. Sige, mabawi ko. Sige na, padayon. Sige na, ikaw na. Ano ka diha, Pikas? Para ka, Pikas. Beta na sabi. Ay. Sige na. Hi ni Anse Alcoy. Hello, Kapintog Ortega Anali, may hapon. Hi, Kulay Duo. Idol Kulas. Mayong hapon watching from English Virama Avenue, Guadalupe, Cebu City. Love and Kahas Gargadera. Okay, hello. Chelsea. Jomar Kapuras. Na all Ilugan. Okay, mga idol. And then, mayong udto idol. Pa-shout out sa mga pogi silang Yoyo Jolivier, Erlandi, diya sa Giant Box Food Products. Coming from Jomar Kapura. Salamat tol. And then, napadre. Sige go. Hi to Faith Colleen, Pipito Jimenez. Age doesn't matter, gid lagi idol, basta tinuod nga gugma. Happy Merkules, init kaayo sama ka hot sa sender silita, correct. Nani ko ndiri dito. Josh Chuarin Bintoy. Josh Corinne. Sorry. Ayaw ba idol kulas? Jealous na yan do.
Okay. Shout out sa Jimenez fam. Diri sa Uling Naga. Ni Konsyal Iving Jimenez nga nag-duty karon sa barangay ni Mama Luz nga nag-relax while naminaw sa drama. Evangeline Panding Fritz Samson. Maayong hapon. Shout out ko dol ganina ra ko naminaw ninyo. Unsa nga ganina? I-shout out imong giisan nga video gapon. Unsa man kasi? Hala, bitaw. Wait lang. That's Sige to pangan ato niya. Wait lang. Sige, kansa diha. Maayo pod imong barkada idol ko lasoy maayo mo tambag. Charito. Pero ako sure mga idol, why babae nga barkada nako mga idol, puro laki. Okay. Basta to? Nori Gem de Gamo de dear. Basta dear? Nori Gem de Gamo. Nori Gem. Ana siya nga kuan kanang sa to gikilig daw si Aiko. Lalo siya gahapon, di ba? May pa sila nakabantay sila nga gikilig ka. Oo ba? Ikaw ang kabantay. Wala ko kabantay. Nagikilig ko nimo. Yaw ba? Ayaw ba? Ano yung katubag? Honor naninda og sari-sari, Rowena Sidro naninda og Banana Q, Nita Bacalya, Maan Cervantes, James Paul Cervantes, Cheryl Kathleen, Manilin Crispin, Tata Talino, Celine Manggubat, Trax TJ from Annabel Manggubat of Punta Princesa Public Market. Kaning Punta Princesa Public Market na kaking maminaw. Musuri ko diya ha. Ako tanaw na mga Facebook live na sila maminaw, dear. Inana ka social ang mga listeners dito. Dili na sa tanaw sila, maminaw sila radio. Samtang maminaw sila, naka-Facebook live. Social? Labi na si Ana Manggubat na. Pakigol pag inas Ana Manggubat. Nakato na ka, dear? Magpaso-paso, kita ko siyang Facebook live. Inan ako kamaritas, no? Hi ni Ate Mary Jane Pada, Mama ni Danica Pada. Thank you for viewing. Hello! Chelsea Carison, hi sa OCS. Ate Ofelia Pumadora, hello. Elmer Garcia, hello. Good afternoon. Watching always here in Kinasangan. Shout out mga kabatingan Predo family, Kanamukan, Compostela, Cebu. Happy Wednesday. Hello, malingaw gimi ninyo idol. Shout out do diri sa mga installer sa Toyota Talisay. Hello, kumusta? Natay mga sakinan di ano, test drive niya kaya kung di ganahan naman siya ma-practice ng drive. Correct. Michael Ryan Idimni. Kanang manual. Wow, juicy. Manual? Manual ba para kuan? 'Di ba pag manual imong drive ban, imong practicean, maka-drive kag automatic. Pero kung automatic dili ka ka-drive og manual. Okay, mas lisoy man ang manual. Naminaw ko sa akong klase. Ganun ka tuluan ka? Ayaw ra. Mga idol, offer ako mga idol. Idol. On air ka mo offer? Wala. Grabe na gid ni. Wala na mga idol. Ako na kuyo nagkanimuhan ko na. Kano ba? Wala ra. 359. Hello. Sa emergency. Adili. Ayaw magpaminaw. Hello sa akong anak na si Grace from Kiyot. Okay, pa-shoutout Idol Kulas o Idol Aiko sa Bentoy family diya sa Dungguan, Basak, Mandaue City. Greetings from Michael Bentoy of Lower Busay. Salamat, Dol. Hello, Kulay. Mayong udto makalingaw kay mo, Idol. Ay, sige na kong katawal. Nag-prepare ko. Bisan, nag-prepare ko kaon. Bisan giduka. Gikan pa graveyard schedule. Gikan ni 671. Call center ni. Hello. Ingon si 107 seryosohan na si Aiko do Kulas. Ayaw na binuangi para dili niya na magsuko-suko. Greet me tanan diris barili dansoy ni. Hello ni mo. Ako dol, seryoso ako dol. Ambot lang niya dol. Wow ha, kung makaambot ka ha. Inana gani mong tanaw sa kuha? Ha? Nga di ko seryoso ni mo? Di wala. Gusto mo gini? Ano gini ha? Ba seryoso rin ka na ko? Seryoso magid ko. Ha? Sure ka? Tanaw ko ni mo ron. Seryoso ka na ako? Lagi. Seryoso sa ko di ba? Ayaw ba? Baka dali siya mutanaw. Sige na, padayon na ta. Kay daghan na kayong gikilig. Okay, go. Dili na atong story ni Nilita. Padayon, go. Idol, grabe. Atangin ninyo ha, kay si Richard Laspunia gikilig na. Okay na, mag-usay good ka. Kung love di mo ang tao, kung asa siya malipay, imo supportaran. Mas maayo ganang tao. Nga kanabitang, moingon siya nga love kaniya. At the same time, iyang ipakita siyang lihok. Unya, apil pa ana. Kanabitang, digid mo surrender bitaw, dear. Ina nga klaseng katawa nga dili mo surrender ba nga kanang until till death do us part. Kaya inaanap bitaw ang klase nga love. Pero nasa tay limitation idol sa pagpakita sa atong gugma kay di man sad pwede nga kay bawo na tangawa nagkagusto ang tao nato kano ato pang maipugos. Correct. Di ba? Oo.
sakto na mga idol. Muna sakto mga So idol. atong paminawag tiwas kung saan niyang outcome sa story ni Lita diri lang sa programang Dear IFM. Ora sa IFM. Alas 2:23, kinabahin natin ka nato sa Immune Plus Traditional Herbal Drink. Mapalit nis mga suking butika mga idol, Mercury Drug, Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, sa mga adunay gipamating ubo, sipon, hilanat, kakapoy, kalawasan, lipong-lipong, vertigo, panuhot, daghan pa, kanang sipon, inom lang yun mo idol, FDA approved and halal certified. Busa kasaligan kaayo ang Immune Plus Traditional Herbal Drink. Sa tubo nanay og tatay diha nga dunay gipang maintain nga mga tambal, pwede gyapon isabay mga idol. Samot na kung ikaw healthy na daan, pwede gyapon ka mo inom para mabuhos ang atong immune. Camel soy Camel, sukang puti sa sunuan mo palami. Camel, sukang puti, anita na ang sekreto. Ang sekreto salami. Akong bugas-bugas, akong katul-katul, may kabutangan. Bugas-bugas ug katul-katul i-DTX 500 na. DTX 500 aduna kini antimicrobial properties nga makatabang sa pagkuha ug pag-ayo sa bugas-bugas ug katul-katul. DTX 500 mapalit sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. DTX 500. Ako si Janice, okay kayo man akong menstruation din gaspat-spat lang, hinay kaayo. Ipati ko sa kong banao, DTX 500 kito capsules a day. Maintain lang nako. Pag-regular na akong menstruation, salamat kayo sa DTX 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. OT ng OT, pero ang sweldo di pa rin abot sa petsa de peligro. Mahal ng gas, pero di ka na mahal ni Labs. lang yan. Cheers! Walang mabigat na dala kapag pagkaan ang kasama. Yan ang barkada at Tanduay Light. Gaanong may kasama. Drink responsibly. Walang mabigat na dala basta nandyan ang barkada at Tanduay Light. Drink responsibly. Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule 650 mg. Ang Morganda, tagabain sila, naasay all-star niya. Ganaan siya kita magtidok, naasay uliyak ang niyang ulo. Kaya di man siya pagkadungog na ako sa imong kuan pa programa, Dok. Maotong gasabong face akong ba ng aksulayan nato ng Dragon Fruit. 3 times a day, Dok. Pagbuan ako niya, nag-save pangutan ako, okay na ba siya? Naka-elibyo. Wala naman ko na siya ipamati ang gabuyod. Hindi na magsakit ang iyang ulo. Dako, Jumog, basta lamat sa Ginoo, Dok. Dragon Fruit, kay maura Joy, nakatabang sa akong bana, Dok. Kamusa, pag Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg na. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Ang miinom og vitamin B sa Parex, Parexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and exercise, tabang aron ikaw sa pangalay, tuslok, binhod o pagbalik ni ini. Parexcited. Parex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Excited. Nagrarush na si Daddy, si Chito Miranda. Papasok na ang kiddies, balik na sa eskwela. May morning rush na dito, kaya mag-meaty busog sarap sandwich with Ladies' Choice Chicken Spread. 12 pesos SRP. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kita na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman og tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Starwax, Starwax, wax. Kita na to the max, max, max. Starwax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Con. Sa ulo, pamaol, hilanat o bughat. Kontra sa dagang klaseng sakit, champion ng bisdak. Rexidol Forte. Mas paspas banat, sopat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilabian. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, pare! Ikaw man
man din na. Uy, Mari, naasad lagi ka din sa suong uno lapu-lapu karon. Na, pari, akong giyati man ang future sa kong anak. Ha? Si Junjun ang akong kinugos? Oh, nasad lagi ko. Para iharata, nag-atiman sa ko sa future sa akong eldest daughter. Santo Niño Mactan College offers affordable and quality tertiary education, not just for students from Lapu-Lapu, Cordova, and Mandaue, apan bisag asa pa. With the mission of producing outstanding professionals with global comparability and individuals who are competent, values-driven, and lifelong learners. Courses offered are BS Development Communication, BS Tourism, BS in Criminology, Bachelor of Performing Arts. For more info, please call 272-2490 or 0917-629-9778. Bisita apod ang Santo Niño Mactan College Facebook page. Be the best, be your own success. Shaping you for a brighter tomorrow at Santo Niño Mactan College. At Santo Niño Mactan College, your future is in our hands. Your future is in our hands. Enroll now. Katawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan naa sa Dear IFM. Lang ko. Nay mo sighatag og mahalon nga regalo og buwak ug mauna si Arturo. Ug puro pagkaon sad ang kang Ray. Magkadungan sa sila pirmi og abot sa tindahan para mamisita nako. Ug sama sa nahitabo, simple ra kaayo silang magpadungog-dungog sa usag-usa. Nay mga higayon nga medyo sabaan ako. Feeling magud nako nga usa ko ka trophy nga kinahanglan nilang ilugang duha. Samot na nga naglibog ko kung kinsay akong piliun. Hangtod nga niabot ang higayon nga medyo tinaw na nako ang tanan. Tubig ko. Inom muna. Salamat. Basig na pa kay kinahanglang buhaton. Pwede na ka muuli. Unya na lang inig-abot ni Sandy. Dili ko ganahan nga biyaan ka diri nga ikaw rang usa. Ay, kaya ragot na ako akong kaugalingon, uy. Ug usa pa, naaman sad ang mga nurse. Usa katawag lang nako. Ilan na kitayon kong arion. Dili pwede. Mas mahimutang ko kung makita nako nga naagid kay kauban din eh. Base dun sa payo niya mahitabo ni mo, lisod na. May nalangkani kay kauban ka namo ka kanina. Mong salamat kaayon sa pagdanak us ospital, ha? Kaikog kubayat ni mo, uy, nahasol gyud ti ka. Ikapila mati ka sulti, nga bisag kanus dili gyud ka hasol para nako ang kung unsa may isulti ni mo, ako orang sundon. Mao pa? Unya kun muingon ko nimo nga undang na sa imong pagpanguyab nako. Unsay buhaton nimo? Dili ko magduha-duha og buhat anak. Kay mao manay giingon nimo. Happy pa nako. Mahal ko nimo. Bahalti ka. Pero baliwa ra na kung pinugos na sad nga pagmahal ang imong ihatag kanako. Mas maayo pagbuhian na lang ti ka kay sa ingon anang ang mahitabo nga mapugos ka ra. Ma, kumusta naman imong gipamati? Ay, niya okay naman. Unsa man naasikaso na nimong atong bill, di ko ganahan ka magdugay ta dinhi. Gasto na kaayo. Nama, ayaw na kuna-unaa ang gasto, uy. Si Lolo Arturo na mo ay mo settle sa tanan. Unsaon? Ako na lang mo ay magbayad sa mga bills ni Lita din sa ospital. Siya na sad gani ang ipalit og mga tambal, ma. Ha? Arturo, dili pwede, uy. Mauwaw ta nimo. Problema ni namo ug sa akong pamilya. Kay hunahuna ang problema samtang niya ka din eh. Unsa ka kung half-half? Half-half? Sige, way problema. Kung mo na'y makapagaan sa gibati ni Lita, nga ganun dili. Basta kayo mo tabang ko sa pagbayad. Sige, Lita.
Muuna na ko ha. Niya naman si Sandy na may magbantay nimo. Ihatod na ti ka sa ubos. Sige, day. Salamat. Pagkaayo. Sige. May gani kay nilakaw na siya. Ngandong na amang kaida nga bag. Ay, plano na ko nga dinhira ko matuog para mabantayan ta katibok gabi. Ha? Oo. Seryoso ka? O klaro man, diba? Ayaw ka bala ka. Niya na ang tanan akong gikinahanglan. Apil na gani ang unique toothpaste. Kay may Max Protect formula. Kaya Max alaga at mas protektado ta with unique. Yan, asa na akong mga igsusulob o mga pang-maintenance na ko. Ay, di man mo kinahanglan nga magbantay na. Nguha, diyan mo. Buhaton ako ang tanan. Sugton lang ko nimo. Mao pa. Unya kung muingon ko nimo nga undangan na ang pagpanguyab nimo nako. Unsay buhaton nimo? Una, siyempre, pangutanon una titikag mayo. Kung wa kay katubag, panguyaban gyapon ka. Kung muingon ka nga naana kay laing gimahal, magpaabot ko. Magpaabot ka? Oo. Pero unta, sa dili pa ka na kukuhaos Ginoo, mahatag niya nako ang pirmi na kong giyampo. Nga unta, makit-an ako ang babay nga makauban ako, kanang mahalon ko. Para kung mamatay ko o muatubang ko niya, makaingon ko nga nindot ang dagan sa akong kinabuhi. Nga nagmalipayon ko, maong dili ko muundang hangtod nga mapasugot ta ka. Nais kong At tong higayuna, na-feel na ako sa kong kasing-kasing kung kinsa maoyang ngayon akong pilion. Kung kinsa ang hustong lalaki nga tagan akong chance nga musud sa akong kinabuhi. Ang kuna na ako nga hangtod at tong higayuna, nahadlok pa ko sa desisyon nga akong buhaton. Wa magud ko kahibaw kung unsay padulngan sa akong buhaton mga idol. Pero sama sa gisulti sa uban, di nimo mahibawan ang usa ka butang kung di nimo buhaton. Kumusta naman ang imong gipamati? Okay naman. Si Sandy lang una mo ito sa merkado. Maudi ay nga pag-agi na ko dito atong usang adlaw. Wa ka dito. Gusto bang ko nila nga makapahuway kong taas-taas. Gihidad ante kag prutas. Maayo na para maayo ka dayon. Uy, di pwede. Si Oscar Manggod, gihangyo ko nga musugot ko sa offer ni Arturo nga mag-outing. Dugay-dugay naman sa kuntahon tong wa makatilaw og dagat. Nakahuna-huna sad ko nga maayo na sa to nga chance nga makarelaksan ko. Okay. Sige. Okay ra. Og naaday ko'y isulti nimo. Unsa man na? Pasensya na ka ha. Pasensya sa unsa? Pasensya na kung muingon ko nimo nga undangan na ang imong pagpanguyab nako. Ha? Nga naman.
Naibaw pagkud ko nga bisa kung sa imong ihatag nako. Dili ko makatupong, anak. Wa man ko mangayo di mo anang butanga, Lita. Pero bisa na. Pasensya na yun, Ray. Dili ko gustong mo palaom nimo. Maubang kibuhat din mo kay mas gipili ni mo si Arturo. Dili man sa ingon, anak. Di na lagi ko ganahan nga mag-usik kasi mong oras na ako. Dili ko gusto nga dugay-dugayon pa ang pagpanguyab ni mo na ako. Kung asa ka magmalipayon, maunay akong ihatag ni mo. Pasagdan ka. Kay bisan kanus dili na ko ipugos ang akong kaugalingon ni mo. Malipay na ko kung makita ti kang malipayon. May your heart be filled with happiness. FM, kinilang ang akong gusto. Nangangati at mabahong paa? Mag-Guava Soap with tea tree oil. Ito ay may antiviral, antifungal, antiseptic at moisturizing properties. Guava Soap with tea tree oil. Bili na sa mga butika. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet. Medical doctors, aprobado sa FDA Philippines o FDA USA. Sukla nato ang breast cancer. Mapalit sa mga butika. Tawa, hilak o kalingawan. Kanang tanan, naa sa Dear IFM. Usa sa akong mga nagustuhan ni Ray kay ang pagkalapad sa yahang panabot. Bisag usa ka segundo, wa ko maka-feel nga nasuko siya nako. Sa sugod pa lang, pirmi niyang gisulti na ako nga pilion man ako siya or di. Tinuod pa gyud kuno ang pagmahal nga iyang gipabati diri nako. Nga wa siya magmahay nga nangita siya paagi para makuha ang akong kasing-kasing. Adtong higayuna, nahibaw ko nga dili ako ay nagpahingin lang sa di pa kumatog. Okay ra ka? Hilom ra kaayo ka tibuok adlaw. Hasta sila si Sandy nakabantay sad. Oo, okay ra ko. Sige. Sud na. Ikaw mo'y angay nga mupahuway og tarong. Sige. Sud na sad unya ha. Lita. Unsa man? Adtong niyaging adlaw, nakasugat na ko si Ray kunya niingon siya nga. Ipaundang na kuno nimo siya sa pagpanguyap nimo. Oo. Ay, di ko ganahan ka magpalaong og tawgod. Tiguang na kay taparaan ng putanga. Importante nato matag segundo. Mong ako siyang giingnan nga, paundangon na lang kaysa mag-uusik siya sa iyang oras na ako. Nga nung nakapangutan naman ka? Kay pagkadungog na ako anto, siyempre, nalipay ko kamay. Basin, dako kayo ko gusto nimo, mo ginay tinuod. Sa kadaghang babay,
Gani, naginas ko kinabuhi. Dihara ko nimo nga naingunani. Ikaw ray babae nga akong kimahal o ingunani. Musulti naman sa kinunta ko ni mo nga undang na sa imong pagpanguyab na ako. Taan pagkit lagi ko. Kay okay naman. Ikaw man ang akong gipili. Sa itong gisulti mo? Ingon ko, ikaw ang akong gipili. Mao ba? Ako? Oo. Bakit huwag ka magbinuwa? O lagi. Nga naman dili ka mo too, ha? Di lang ko makatuo ba? Pero, nganong ako, nagtuo manggani ko nga mas bugat si Ray para nimo. Mauto nga medyo nawadan kong paglaw madtong nangaging mga adlaw. Kay nimo ko naka-feel nga dili ka ganahan nga mawa ko nimo. Nga mahal kaayo ko nimo. Sa kadaghana nga imong gibuhat para nako, makaingon kit ko nga mahal ko nimo. Tugton kung dili pa, di ba? Yes! Okay na ka? Masa may sakit ni mo, uy? Ang akong likod sakit. Nakalitan pagbarok na. Ay, ikaw, Mangkod. Hinay-hinay lang. Kung makabaruksan ka no, pinakalit sa yun as if likon kang tuhod. Uy, kalikon pa na akong panuhod, ha? Bugnaw lang yung kayo ron maong nisakit ni. Pero tinuod ito ni mong gisulti. Nga, ako mo imong kipili. Ay, pila kahigayon pa man akong balik-balikon, ha? Ikaw ang akong gipili. Ikaw ang akong gimahal. O kanaon sa man okay na? Klaro na ba ang imong pagdungog, ha? Gusto lang na ako nga balik-balikon ni mo ang mga pung nga dugay na na akong gustong madungog. Mahal ti ka. Oh, mahal sa tika. Kay sarap ng may minamahal. Siguro nakapangutana mo karon nganong si Arturo man. Nganong dili si Ray. Ug sigurado ko nga ang matubag ra nako ana tungod sa sobrang pagmahal nga gihatag ni Arturo nako. Sobrang pagpangga. Sobrang pagrespeto. Mao man gani ang unang higayon nga naka-experience ko nga mas gimahal ko. Bugnaw kinabuhi mga idol, ako ang mas nagmahal, mas nagpangga.
Wa ko mag-ingon nga di ko malipayon sa namatay na kong bana, pero sa pila ka tuig nga nag-upan mi, gibati nako nga mas gimahal nako siya kaysa nga mas gimahal ko niya. Naibaw ko nga sa gugma dili pwede nga magsinukdanay kung kinsay labaw or dili. Pero ang kuno nato nga lami kayo sa feeling nga ikaw ang mas gimahal. Feeling nimo ikaw ang pinaka-importante nga tao sa iyang kinabuhi. Ug mao na akong gibati ni Arturo. Maong siya ang akong gipili. Tuig 2019, nagpakasal kog balik mga idol. Sa ikaduhang higayon, nakasulob ko og puti nga wedding dress. Gusto unta nako nga simple ra nga kasal og tapok-tapok kay mga tiguwang nami. Pero ingon si Arturo nga naapaghapon mi katungod nga magpakasal og ang grande nga kasal. Gusto magud kuno niya nga the best gid kuno ang iyang pirming ihatag nako. Karon, malipayon paghihapon ming nag-uban. Gipa-expand niya ang akong tindahan ug watanunan. Og gihatagan niyag trabaho si Sonia sa usa ka factory kay friend niya ang tag-iyay ni. Bisag pareho mi nga tiguang na ni Arturo, gisiguro namo nga malipayon ang among panag-uban. Labi na hangtod sa among kamatayon. Nga Lita. Mga idol, ni ana ang mga sugilanon sa Dear IFM gikan sa Marso 20 hangtod 24, 2023. Lunes, The Benjamin Story. Naibaw ka, murag dili ni tungod sa bill. Doon na laing hinungdan ning imong kasuko karon. O doon na. Og daghan ang hinungdan. Ug ang una ana, ang akong pride. Akong pride isip usak ka lalaki. Muubos ang pagtanaw sa kong pagkalalaki kung ikaw ang mupagawa sa kwarta. Nawag ka nga akong kumpiyansa sa kong kawalingon kung ikaw ang mo trabaho. Samtang ako nasol sa bay, tibok adlaw, nagatiman sa batag manglimpyos bay. Basi nalimot ka. Nga sa una ako ang naa sa imong pwesto karon. Ug doon na ba kayo nabating reklamo nako? Martes, The Ellie Story. Mahimo ba? Mahimo unsa mo? Mahimo bang hunungon na nimo ni? Unsa di problema? Kining imong gibuhat. Ang pagpaduol nako, kitingali unsa na ikasulti og kunahon sa uban. Ma'am, saan na nila kung hugaw sila huna-huna? Basta kay ako, mihatag ra ko nimo. Estudyante ka, unya ako maestra. Dili pa himo ning nakita nila natong closeness. Miyerkules, The Lita Story. Flowers for you, Lita. Ika Story. Erika, unsa may problema nimo? Gusto ra man unta nako nga ma-okay mo sa imong mama. Kapila naman sa takasultihi nga di lagi mi okay. Puguso ka kaayo. Wa man unta kay labos pamilya pero hilaptanon kay ka. Gusto ra man unta ako magkatabang. Naluoy na ko sa imong mama. Biyernes, The Emily Story. Bisan mo himakak ka pa. Nasayod ko kung unsagay imong gusto o gipaabot. Ayun ni kuhatan ako, Roman. Dili ko puot ka makasa sa kumpana. O sige. Biyana, kalimtin ako. Kanang tanan diri lang sa Dear IFM. 5 ka mga sugilanon sa lain-laing sitwasyon nga maghatag kaninyo og leksyon. Kauban ang ACS, White Rose Papaya Soap og Unique Toothpaste. Dear IFM. Mga idol, ni ana ang mga sugilanon sa Dear IFM gikan sa Marso 20 hangtod 24, 2023. Lunes, The Benjamin Story. Sa batag manglimpyos bay. Basi nalimot ka. Nga sa una ako ang naa sa imong pwesto karon. Ug doon na ba kayo nabating reklamo nako? Martes, The Ellie Story. Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 250 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes.
That song is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. This song is brought to you by Farex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited! Ay, hugod. Ingon pa nila, way gipili nga edad ang gugma. Dili pa wahi bisan ang atong mga edad matawag nga senior na. Ibaliwa ng mga sulti sa uban nga hilas na. Ang importante nga nagmalipayon ka, uban niya. Ug kung sa imong pangidaron daghan pa ang naninguha ug naglisod ka sa pagpili. Pilia ka tong bisan wa nimo pilia. Apan, mas gipili niya nga mahalon ka. Haba ng hair ni Lola. The Lita Story. Giyatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni Lita, Jennifer Mendoza, Ray, Jeffrey Gabunada. Dear IFM, kinilang ang akong gusto. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Dear IFM. Feel the feel ang drama. Alas stress na gid mga idol over time. Ano pud mi ang mga idol. Patay na sa kaming mamitag inday mga idol. Mananghid na lang gid mi mamitag inday pasaylo in taon mi og dako. Ready na mi maglangan. Oh, ato ning hi mga taga-Tuburan na minaw sila ron dear. Okay. Hi Kulay, pwede pa shoutout sa Arigo family diha sa may Tuburan, Cebu. Daghang salamat gikan ni Bart. Salamat Idol Bart. Makalingaw kaayo mo ay sige mig katawa din hiyala oy sana all. Sana all. Sana all. Okay. Okay. Pa-shoutout diri sa junk shop nga sila Nano nga naghinuktok nagapanit sa Brunsi. Ay pahinuktok niya, loves langga. At ay Kulay Duo, ambot ninyo oy nganong sige mo diha og pakilig dili jud kompleto ang adlaw og wala ang IFM labaw na kung naa na ang Kulay Duo. Sakto ni, yamok-yamok nga listener nga di jud mabasahan bisan sa og text. Pero bahala na lang, minaw na lang mi. Ikani 671 pod. 0671. Oy, salamat idol ha. Alright. Tungod sa kadaghan sa mo text idol, sahay di gina to makater tanan. Pero yes, salamat mga sa idol. Pasensya sa mga idol. Okay. Kulay Duo, makakilig kay mo greet ko sa anak Angel Eunice ug Shania na May. Irish di ay ni sa may sitio Tininaan, Magatas, Sugod, Southern Leyte. Tininaan? Oh, salamat. Hindi ta siyang tinina, okay, cute kay siya. Okay kayo. Okay, 691 may hapon sa tanan IFM. Uy, support ba? Kalami ramang gyud magsunod sa tanang programa sa IFM kada adlaw, di kompleto nga akong adlaw kundi makapamati sa IFM. Usa ko stig paminawan gikan sa Bonbon, Katarman, Camiguin. Grabe layuon ani doloy. Katarman Camiguin. Hello mga idol ha. Salamat hello sa po sa tanang taga Upaw, Silugan, Mandaue Centro Branch. Labi na ni Irene o ni Dong Ray from Shawi Kiros. Ako wala siya support sa akong joke rin. Hindi ko support siya ko. Wala ko na si Gabo. Si Gabo. Okay, go next.
Joke na ito nga, greetings man tong ano, deka. Idol, very cute kay ka. Single pa ka, Idol. Makalingaw man imong programa, Idol. Oy, gahapon, estudyante, ug iyang maestra karon ang sender, tigulang na po, Romel ni... Part ba nga? Na ibang laki mga idol nga, dili kayo showy mga idol kung magdiskarte. Kay matol ba sa kong barkada mga idol, buhat niya. Sa kong barkada ba nga? Nasa ganahan niya, nanguyab siya. Wala gid siya gipakita na siya kuan, ana siya DJ siya kana kuan siya ana kana inana, for example DJ siya, for example kanang kuan siya, wala gid siya gipakita mga idol. Barkada ni mo DJ po. Oh DJ to bal. Barkada DJ. Wala DJ. Ya banda ya, pagkaon mga idol. Daghan ka siya gupitin siya mga idol, wag gid siya gipili, wala gid siya gipakita mga idol niya. Kato nga. Wala gipili imong barkada wala. Ha? What's that? Awa pa de. Wala gid gipakita dear. Kay time nung gutam mo. So kung yes mamita pa overtime na sa ta. Wala gid gipakita dear. Pag ano nasi kupitin siya, makakuan pa padiga jud kay mga idol. Karon kay diskarte ra ba simple ra kay mga idol. At unsa man nga klase nga simple nga diskarte ka wala ka paila, simple kay usa ra. Wag sa mga diskarte niya ba? Sa mga diskarte. Wala siya basta kaya diskarte ka ba? Ay sos, way lami na imong barkada oy. Way lami imong barkada mo dagtambag. Wala ko overtime na nas mamita diha. Aray na may bawan mga idol kung tinud-anay ni nga nagi barkada. Ay style. Sige, wala ka birthday. Sige style ba? Ano sa mga maingon nga simple ra yung mga diskarte. For example mga idol. Or kana sa kaningon nga diskarte na para niya. Kay basin sa side sa babae dear, basin dili na diskarte sa side sa babae. Matod ba sa kabarkada ha? Sige. Patang talang. Ge. Ikaw ba kaya may kunsa sa kabarkada? For example, diskarte ka. Oh, wala. Katawa na. Oy, mga barkada, paminaw mo. Ano siya? Saba ba? Ano siya nga? Oy, ganahan ko nimo. Amo tayo sa kabarkada ha. Gaman niya. Simple kayo niya. Itabol. Mag-invite. I-invite. Sabo, di ba balibad? Wala ta sa timing. Pag-invite. Para sa kaya ang mga kada mga idol, ang mga laki. Sa mga klase nga invite sa networking. Daghan jud kay kag barkada idol class ba? Unsa nga klase nga invite? Kaya sa Paul, bulaag. Mang-invite. Makig-date. Dili man gud na ang mga uban mga idol. Dili siya kanang prangka nga makig-date. Ay sus, kaway lami sa danang inana. Mana na ba nga? Dili dapat imo idiga ko ikaw babae ka. Syempre mangita ka og laki nga kana bitang klaro iyahang tuyo gyud. Dili ka nang pasimple-simple. Paminaw ha. Rigor among utok ana. Paminaw dir ha. Dai na mga idol, dai na mga barkada mga idol na ako barkada. Ina siya mga idol. Pero huwatan mo ko yung mga idol ko niya sok dun sa mga idol ba kung isa yung isa kaseryoso ang babae. Okay. Unya, pero igusugot ng babae mga idol. Masyak dalabo mga idol nga wow. Inandi din siya mga idol. Na pero napo yung ba mga laki mga idol nga diga dayon pakita nga inana. Napo yung ba mga idol. Inana na siya mga idol. Depende mo na sa diskarte. Matol pa sa kong barkada diyan. Depende sa unsa pag-approach kay. Not all the time mga idol ang mga laki nga diskarte kana diga to the max ba kay pakita bitaw nga. Ipakita bitaw oh love kay ana bitaw. Nayuban mga idol nga low profile lang ba ya. Maniit siya nga. Bi basin na low oil ni nako no or basin siguro mga idol or naikog na rin ako no. Ana ba? Unya kung maiyan na jud maklaro nga dili di ay sineryoso sa daya ha. Diha na ka masyak mas labaw pa day mga duman ko. Ha? Mo tayo resulta sa barkada da sa. Hala. Pero dili laki mga babae ha, mga laki. Ay imong daog ba basta laki na yung gusto. Ako ganahan ka maging barkada ng babae. Depende na nimo. Sa Imuha ng katungod kung kinsa imong barkadahon. Okay. Wala na ko'y right ana. Kung mamarkada kag kuan dito, hala sige go. You have the freedom. Muna akong ganahan sa dear mga idol. Nanam gina relasyon idol, di ba? Relasyon? Kinahanglan nga sa relationship ba? Okay. This is applicable sa mga adunay relasyon. Kanang kinahanglan nga imo lang silang dili mo sila koralon bitaw. Correct. Mga idol. Muna siya. Kay all the more nga imong koralon, kana imong gikoral, ganahan na silang muhawa sa koral. Depende sad sa mo. Depende sad sa usang klase nga koral. Oo. Na may koral puthaw. Nung kahoy. Ay, namina si Mr. Jaco. Oh, hello Mr. Jaco and Mr. and Mrs. Jaco. Mr. and Mrs. Jaco, Sir Ariel, okay. Si Ma'am Jo. Thank you for tuning Naman in. Naman ko uban diyan nga, na mga laki po nga. Ganahan sila koralon. Na uban nga, ay napoy koral mga idol ka kada pwede. Na situation per situation. That's what I meant. Nga na pwede gilayaton.
Dahil koralon nga, pwede mo layat ba? Oy, not all that time. Depende sa sitwasyon, mga idol. Depende sitwasyon. Ayan na ba? Kay ang mga laki, kung sige kag coral girls, so Of course. mairita na sila. Depende mo na siya kung mga idol nga. Mas, ang uban ako mga barkada, ganan sila ka nag-koralo sila nga, pwede kalayat. Ayun na, koralo. Layo na kita ng layat na tani. Wala siya mga idol. Go, Ida. Wala kayo. Loy kayo mga barkada da. Maritang Lita. Go. Oy, congrats, no? Karon 2023 na, so I think 4 years na sila, almost 4 years, di ba? Correct. Okay. Congratulations, idol. At least ba, kana bitong dili gid pasabot nga abi tiguwang nata, Oo. di ba? Ganang makaingon ta ba wala na tay katungod nga mahigugma, pwede gid kaayo gihapon. Correct. Di ba? Ganang ay, sana all. Tig sana all ramiron idol. Pero mo nag-ingon nga kaning episode karon, if there's one thing nga kinahanglan natong isil-sil sa atong alimpatakan, kana bitawng kinahanglan careful ta, especially muhimog decision. No? Kanang mga decision na tos kinabuhi, it could be a decision about sa atong love life. Diba? Mao na ang atong color karong hapon ng mga idol kay color yellow. Making decisions, mga Mao idol. na siya, ang kanang color yellow nagsimbolo o Oya dayon. Unya dayto sus. Wa di ay pastilan. Wa man day padulngan di ay, di ba? May lang sa storya pero wa sa lihok. Pero kani si Arturo mao nang siya ginapilian ni Lita tungod kay naa ang istorya, naa pag yun ang lihok. Kana. Diba? Muna mga idol, kung naagay mo yung mamit na mga idol, nga naa sa istorya o nasa lihok, o tanaw niya, nalipay sa doon mga idol, ipadayo na mga idol. Correct. And si Arturo, at first, mura na to siyang ma-judge, kay mura bitog kanang, asa mo, nagipaagi niya sa mga gasa-gasa, kanang mga material nga regalo, pero dili ba ya? Labi na katong part nga dito sa hospital nga, nagda siya o gihang sanina, nagdapag Preskuhan siya. mo ko bang laki na? Ha? Naiuban, preskuhan. Unsa man nga? Kaya wala, uy, FC lagi ka lagi. Ano na ko tulong diribi kay care, ano ba diba? Dili ka nang Naiuban po. naka-timing sa Naka-timing siya, kamao siya mo timing. Ah, Kaning inani bito idol kana sa no, perfect timing. Kana gyud kinahanglan kita mangita na idol. Correct. Kinahanglan for example, mananghid ka nga mag-file kag leave. Oh, dapat imo ginay timing, di ba? Dapat wala sa puta, ibang pananghiran. Correct. Kung na ba for example, mananghid ka nga, for example, mag-update ka. Oh, na kay uyab. Na ba? Nabaron kay uyab idol, mananghid ka nga magduwa mo rog basket or sana din ha, or sa panimong ganahan ipananghid din ha, na mo'y out of town, kauban imong mga barkada, na ba? Ingon nga mura na to gi-bribe ni Arturo pero mura man gyapon to. Pero mao ti ang paagi. Kaso lang iya manggong giapilan og effort nga kana bitang pinaagi sa lihok ba kanang romantically speaking kung ikaw babae inana lalaki willing nga mo kuani mo bantay nimo di ba kasi may dili kiligon ana oy Nari pangutana ba na pwede siya dahil nga bisan ang tan-aw ba siya gi-bribe pero sa impact sa mga babae kilig no. Depende na dear sa love language sa tao. For example, ikaw nga klase nga tao mas ma-appreciate nimo nga tagaan kag regalo. Syempre ma-appreciate na nimo dili gid na nimo ma-consider nga bribery. Okay? Diba? Dili na nimo considered nga gisuhulan ka nga inana. Pero kung ikaw ang klase nga tao nga dili ka mahilig nga tagaan kag regalo, syempre dili na nimo ma-appreciate. Pero kung ikaw ang klase nga tao, for example, ganahan na ka nga daygon ka, lami kay nga mga pamulong, bisag walay lihok ka, okay ra nimo kay mao manimuhang klase sa love nga gipangita. Pero kung ikaw ang klase sa tao nga nangita kag klase nga lalaki nga kana bitang ganahan ka gakson unya ang imuhang uyab kay sige rag storya nga lagi mo uli lagi ko diha gakson lagi ting maginaksanay taron pero wa gyud ni gakos wa gyud nagpatim-aw wa man lang muhatag og time. Diba? May lang sa istorya pero ang love language nga gipangita sa babae ganahan siya nga ang laki mo spend gid niyag time, ganahan siya nga ang lalaki kanang siya serbisyuan siya. So depende na sa love language sa usa ka babae and vice versa. Wala mga idol kung naamo gipanguyaban i-search sa mga idol ang love language niya. Correct. Actually, dako kay na siya impact dear. Kanang inana, kanang love language. Dati viewer. Oh, hello, sir. Ernesto. Yan. Sige go. Ay, nana ba? I-search gina ninyo. Love language mga idol. Mga classes sa love language. Mo man na giving gifts, time or spending quality time, service, affirmation, words of affirmation, kanang pinagi sa mga pulong. At the same time, touch.
Or kanang ganahan mo nga maglabing-labing ra mas imong partner. Bahala wa mo gikaon diha. Ala sige. Ano yung Diba? So, nana, grabe kay na kadakog impact ingon nana, diba? Okay. So, kinahanglan ma-master nimo idol kung unsa ang love language sa imuhang partner. And kaning love language is also applicable sa mga klase-klase nga mga relasyon, sa imong friends, sa imuhang pamilya, sa barkada. Imong barkada, di kita kalimtan ng barkada. Kana idol. So, mana. Hopefully, dahan tayo na po purong panahon na, no? Karong hapuna. And ginahanglan, maulang gina. Timan niya atong color karong hapuna, color yellow. Ay, nagsimbolo nga we have to be extra careful. Especially kung muhimo tag-desisyon sa atong ginabuhi. Correct. Make sure nga, dili pasabot idol, kinahanglan nga mo decide ka, dapat perfect all the time. No, dili na ingon ana idol. Kung mo decide maganita, bisan pa og dili na perfect ang outcome ana nga desisyon, kinahanglan kay bawtang mo barog ana nga desisyon. Correct. Kaya mo man ang gidesisyonan mga idol. Correct. Walay mga pagbasol in the long run. Kana. Alright. Go. Salamat sa inyong pagpakiguban. Mamita og inday pa sa iluag hapon mi. Ayaw in town mi iba. Sinigun niya inig duty ninyo. Hamping idol.